Mga motorista nga moagi sa dakbayan sa Talisay, gipasidan-an sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority nga mas angayang planuhon ang ilang mga lakaw aron malikayan ang disgrasya. Ani ang report ni Marie Dumabo. Nahuli ka mang pagliko sa kasakyanan pa Calmar westbound, bisan kon stop signal na, nga misangpot sa pagdasmag sa motorsiklo nga pa southbound, ngadto sa sakyanan. Waray na angol. Nagsettle na sila apan naisyuhan og citation ticket ang duha ka driver. Nahuli ka mosab ang pagdasmag sa mi counterflow nga motorsiklo sa laing motorsiklo nga mihatod sa pagkatumba niini. Grabe ang kakulba kay diriyot kining madasmagi sa nagpadulong nga tricycle. Atog yung awag sa itong mga motorista nga dili gid kanunay nga magdali panahon sa ilang pagpadagan aron makahimo pa sila og paagi aron malikayan ang disgrasya. Samtang subay sa kapistahan, gipaybaw ni tumulak nga sidad-an ang ubang dan nga naglibot sa simbahan sa Santa Teresa de Avila. Sugod kanihang buntag, ilabi na atol sa Pontifical Mass nga gipanguluhan ni Cebu Archbishop Emeritus Jose Palma. Samtang sugod alas 7 karong gabi, sirad usab ang mga dan nga pa southbound sa Cebu South Coastal Road at bang sa City Hall. Tungod diini mong two-way ang dan nga pa northbound. Alang kini sa Concert for a Cause karong gabi nga himuon sa bakanting lote at bang sa City Hall. Din 15,000 ka mga taong gipaabot nga mosaksi. Libre man kini apan adunay imuntar nga donation box tabang alang sa mga biktima sa linog sa Northern Cebu ug Davao Oriental. Ipatuman sa kapulisan ang hugot nga seguridad ug sukad sa pagsugod sa nobinaryo hangtod karong adlaw. Gilagway sa kapulisan nga nagmalinawon sa kinitibuk-an ang fiesta ni Santa Teresa de Avila. Doon na paghimuon nga kalingawan, concert, ang mahitabo is atong isirado ang kining southbound. So ang kining northbound, mahimo siya nga two-way, unya ato lang awhag sa itong mga kaigsuonan, katong mga mamauli ay, giawhag na to sila nga mas may nang mapauli sila og sayo, dili sila maabtan sa itong pagsira, gikan sa alas 7 ngadto na sa alas 8 sa gabi. Karong gabi napoy na kong event karon nga ato pa nang ihalad pod ni ni Santa Teresa de Avila nga may tagma okay ang atong activity this evening. Dili pwede magdala og backpacks, ginadili gyud nato ang infants, children kanang 12 years old and below. Oban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado. Marie Dumabok. Balitang Bisdak.